Ha? Wala man ganyan. Wala po ganyan. Tang-tang meron sa kuwan. ECU. Ay kalimti guys ha, pag magtangtang mo, before mo magtangtang sa ECU, i-off daan ng battery relay para wala yung mapiktahan. Yan guys, okay. Testingan na rin kuhan sa 103. Cut. Ako ikon quickly. Kano po i-picture na ako para pick kuhan ta ba? Sakit na itong palapa guys. So na Diyos. Karam din kuha nito no, ground. Saan ni Keps? Kau siya dito. Siguro kita ni ba? Ito. Ito, meron. Ano? Makatawag ng isa doon. Ground. Nag Pikas. Yang ground ba? Gani, dito. Saan may nakabutang yung ground? Tapos pikas na, gibutang no? mataas na. Mau mo siya doon po. May flower rings. Flower mo to. Sa kilid. Mga flower. Mau na.
Flower man lang dia. Gusto na to. Naman rin gibutang oh. Bali ito. Na may kuan. Ibali lagi na, iyana. Na may puros ko ano. Dili siguro gibutang. Ibali ba, ibali. Dili siya gyang gibutang. Di mo mawala kay naka-flower rinse man ako. Ginawa. Malayo ning bali rin siguro kay parehas ang bigkon. Kaya hindi naman na yung original. Nilisa ni si may mag-inilisa sila. Mauna. Mau yun na, Chip. Dili lagi ni. Mau na yun dapat Chip pagtanggal. Mau na. Dili lagi. Para mo ko daw. Ano ko niyo? Kuyog. Gani. Kuyog siguro na. Kung gabi naman kaugaw. Wa, kontak na kung nga na. Nalimtan siguro na pagtaod. Ano yung ginidrepit okay? Ang maning kuyog ka oh. Mo gani. Kapil lagi na sa taod lagi nalimtan na pagtaod ba. Oo, gabi na kaugaw. Dili gini ba? Anak yux. Brown. Ulit na. Malimtan ang butang ba? Limtan dyan na. Kontak magyapon ni kay. Lagi keks ya siguro ni keks. Okay na lang ibang kuha. Okay keks. Oh. Ground niya ba? SF05 oh. Bahala ka sa kang 0505 yan sa tawag ka nila.
So, sino na to? Ano guys, testing namin guys kung mag-error pa ba ni guys. Start. Okay. Guys, nag-testing namin guys. Niandar ang makina na ba guys? Kaya nag-start naman. Normal lang yan. Maraming inilis guys.